Yan guys, 5 plus 5 na ni Jay. Plus 5. Plus part 5 dahil. Halibog na ko nagpatamal. Di man mapatamal. Kakabalo. Yan, layo rabe kag biyahe. Layon lang naman. Ang sakit niya, nasa bukog yun. Nasa bukog. Kanya dyan siya sa kinintinin na anak ang gana siya. Na usnog na siya ba? Hindi ka pa lumang na or amot na siya. Siya, bis bangat. Nabaw. O kanina igo. Kasi tawag. Nabaw, ana. Gabaw kung baga ba. Naana ni. Na anak. Hello. O na anak. Naana. Ah, marag na anak yung pagkayo. Ani na lang ko sir. Ayo, eh. Sige, balik. Anak na lang. Oo, na to. Anahan na lang kandiri sir. Ha? Anahan na lang sir. Ito sa nagwan. Kaya mo man ang pinaka-problema ni mo. Diyan mo Ihil lang, good. Dali lang sir. Ihil lang. Ihil lang ba? Ipapansit. Pati na. Panik. Ano mo lang siya? Bala na. Ito ay naku. Tanaw ba ko? Pwede, ipatay din mo. Pinag-retreat lang ka pa. Akin na bantayan wala. Wala man. Ang gahi mangod ko. Ay, lagi ko. Hindi kayo nabantayan si Kutuhon? Oo, kayo nabantayan na. Naani. Ano siya? Ne? Move siya. Ni-move no? Oo. Ihil lang, sige. Ihil lang. Ipiti, oy. Picture, picture. Ibiti. Hindi ka tarong matiyang Pag-princess na ko mapalutin ko gamay bago ng ato. Gihilot naman natin dito sa... Ay, gihilot ako dati sa Genset. Retreat. Pero never did ako gihilot. Ibali murag. Mahalo. Oh, wala. Wala ko yun. Kape na siguro din ako to in ante. Pwede na din pick up road. Lanto ka lang. Lanto sa katiguang. Makuha ko itong gumbol. Ang ganit to. Leo pa wala. Nagtino-tino mang gani. Tinaw na. Tama. Tama na. Kailang. Yan na naman ako. Ihil lang, wala man sige siya. Ano guys, kita ninyo dito. Dugay na rin ito. Pero yung nga nilang nga puro super kaliyok ng lalo mo na. Kaliyok na siya. Kaya base. Diba? Nag-move pa siya. Nag-move pa siya. Mata niya, nag-move pa yung turo. Ayaw man na. Yung nga nilang. Hit lang, good. Salig lang. Salig lang to. Diba, believer good ka. Saan ko hadlok? Ang Ay, pagkit siya. panggahi. Ay, panggahi. Itihan. Ihil lang. Kaya wag pinakahadlukan ko ito. Men siya maunsa. Ayaw mo ba siya, bayo mo. Ano siya powers? Patay ang mangkok. Ako, ana. Lihok yung Pariya na itong isa kita mong dali. Ang si Bukton, nga nangawang. Ano? Galihok na. Wala ta makagilot. Gamay sir. Hindi rin may sasakit eh. Galihok naman siya. Pero naaman siya magpitik-pitik. Oh, pitik-pitik na parang naglihok no? Sa gil lang, nagakwanta siya. Katagam na. Oo na. Nagahil. Wala ko maganahilat ka Wala na. mo tagagilot. Hikap pa na. Mahadlok ko sir. Wala man god. Wala man. Ay, kahilok ko. Wala man ganyan mo problema. Paayo na ba'y paayo? Oh. Lagyan ko sa pastel naman pero carrots. Muli ito nagiya nga di na ito mapalihok. lang sa Wala na gusto. Sa kanaw, gikunita naman naman sige isa. Ano? Thank you. Naman sige hilot.
may namabalik na nangarin sa bukog ako. Yung sana kung wala nabalik. Ultimate ready. Ultimate ready. Hindi na yung break na dito. GG na dyan. Aming ganton diamond, entero. Sa? Oh, girl! Ang kasal ah. Gila. Ala ka. Huy! Magbawal. Ako magbubutan na. Baul. Yung rook ko, hindi na naman. Try na straight lang. Sabi si Kika Poy ka. Wala kay Kika Poy. Ikaw nagpalihok? Dili? Kabaloan na sa mga. Detail ba? Di yung tungod mo. Sige no? Na-feel na ako. Tapos na-part na mag-itim. Ikahina siya. Nabihina. Bili, pagkuhan ng good sa aldi. Not like that. Balik lang dyan. Keep it. Ikaw, lihok yun ba? Mas kusog mo siyang lihok kung kanito ako lihok. Walo. Sugren to ba? Balik siya giha. Arin sa itse. Binakuha Ay, din di. niya. Ginapastar din. Kung kaya mabayaran sa hospital na nagpag-arrange lang niya ba? So yun, ikaw mo na. May tirahan na. Turahan mo Ano na. na ni arrange gina nila mga upa. Good. Kuhaan mo na. Tanggalan ba lang ito? Ang bayihan pa ng tuhod. GP. Yan ang jet lihok, diligyan ko ikaw. Kels? Sige, isang lihok ba? Ha? Isang lihok lang. Hugot biya sa iyo, lihok ko din. Nakuhaan, bukoy na mo. Ginagulay ko kayo, kaya mamamayarin. Baba. Ilan. Namahayo ka. Dito ko, range di mo, uy. Wala ka makapangusgi. Wala mo ka mangusog. Ligo naman ko ng mga. Bulit mo. Ngunit naman eh. Naman sa kusog, pero kamay kay kusog ka. Ano rin? Sakitin siya dito siya. Para mag-igat niya baka mag-init. Mag-ganito. Dili lagi i-share. Dili i-share. Dili lagi i-share. You're past 88.8 times. That ain't sad. Buwan na kung ba't play goddess. Ha? Ha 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 ha.
Ay, may crab na lang. Oh my God. Wow, Wait lang. Ha? Ito yung rago niya. Ibalik ko piko. Ito yun lang. SNP Straight na boy. daw. Straight yun. Straight. Ibalik ko lang. Ano ba? Entra ko dong be. Ha? Straight. Trapo? Ano? Sala. Sala. Basketball. Ano naman? Ano? Ano naman? Straight na. Ala, makuha na kayo na po siya. Laki na siya. Ala, matuyod na ako siya, sir. Matuyod na ako siya. Di ba? Laki na Salig siya. lang, salig lang. Maning na po matuyod. Mag-anak naman na siya. Karon? Matuyod Di na sakit. Hindi na sakit yung straight. Di ba? Ay, sorry. Oh, yan na. Na. Dati di manin ako. Anak ra dyan na siya, sir. Ayun na. Di siya ma-anak. Dati Oh. sakit. Murag mo unot ang ugat. Ang nag-anak nga ugat mo, anak na gani siya. Di ba? Kusog kayo Hindi mo na po Kusog mo gunita. kayo yung pit karon kay nagbasa ko ba na agit. Anjo kayo. Yan pag to, pag Kusog salig. kayo yung duol sa ato aron. Hindi di pa yun yung pagunitan. Kusog kayo yung health mo. Ito wa ari. Ano ba yung mga mirayo? Unahangi pag mamimir, dili mo kay tinanya naman ka. Bangal ka kanya. Kusog yung pagsalig saya. Kaya na ganap eh. Pero sa kilid nas mamamiri. Si Jesus Christ nas tubangan kita ko. Hindi good siya. Sige na nga na ba? Sana. Yang kayuhan na po sa tuwa, narap po sa imo. Oo, masalig ka. Ano mo kita imo ni? Ada ka man no? Pagkakaong kasi yung mga gusto ba? Ito sila Pagkano sa... ko? Manifesto. Man, butan dito din. Dali, do. Stay to din sa lang. Kami bago sa pulsa. Wala na lagi. Gusto kayo mo bilib ba? Naghangi pa ni Miss Mamiri ang ayaw sa... Ayaw sa mo? Nga naman ka dire. Yan yung pagkadyan. Hindi Nga ka di kapayo. pa ka. Mura Google ba? Nag-Google ka pa. Yan yung pagkadyan. Yan eh pa ka dire. Google pa nga pagkadyan diri. Wala mga Meryl. Ay, my God. Turuan ko. Ayaw, ayaw. Lagi. Salig lang, Stress salig yan. lang. Oh, dire. Oh, grabe dito mga distress. Ba't ano sa x-ray? Mga iwi na yung mga Hindi, bukli. nang anak yun. Natanggal din. Walang matanggal ka naman sa iyang kuhan. Nasa unod. Pero sa x-ray, wala na. Wala dyan didikit. Ano yun? Saan man? May hawak yun ba? Ampo lang ha. Wala Suda, naman kita pamahagi ano. Sakit. Pero ganun, pagkuhan. Pero hiccup lang. Ano ba? Salig. Liyok lagi. Kita kumatanan siya. Napil ka rin ng liyok. Ma-feel yun ako siya, sir. Tiktik man siya. Yan eh. Eh, kagit. Gilap na po. Di na po sakit. Ito lang. Ito ka. Asa, kadali. Bakit siya kumakaswang mga ito? Ay, mo. Audrey, oy. Bubatan. Focus ka lang. Pero
Nabangutan ta ka tuhod ni mo duha nagtingog wala. Nagtingog, naglihok sila. Ang duha no. Nagtinok-tinok. Oh my God. Ampo lang mo. Ay, Oh my God. Dugay na gid to. Opo, 4 years kapin ata, sir. Ito gid siyang undang ba. Naglihok pa gani siya. Unsa na kanang ginahil pa. i-repair pa, sir. Ako, nalawa. Pilit imadlo ko. Yan yun, nag-isang Sabi na yun. Gusto kayo mo wala ba. Akong suod, sir. Galihok. Kuskusog siya. Pwede mo baro? Ayaw. Yung barog lang gusto ko. Kung Grabe ang tumutok. ay, puso. Hindi. Hindi ko yan. Kaya itlog lang. Gusto ko. Tama. Undang. Wala na dito lalong diri. Ayaw bang yun, no? Wala ang lalong diri. Lalong ni diri, sir. Pag anak ko nimo. Muna ko kinailhan na daot ko kuan, sir. Kaya pag anak pa lang lalong na. Hello, thank you. Hala. Diri ko lalong na diri. Kay ang ako tuhod, sir, anak na na siya. Kung ano ni, sakit na ni siya ito ito. Hindi naman. Ano, wala na po sila no. Hindi naman. Okay ko din naman ito. Oo, sir. Mga mga po natabuan niya, sir, pero mas worse lang nito sa dirian. Niagi man po na siya kanang anak sa akong kay tapat mo ko sa pagsuon matulog sila kanang damayon ba daman nun. Betul ba? Betul.
Balik kita.